sa mga pamilya, sa mga tiguwang nga sigig tikangkang diri sa social media, mga tiguwang nga masigig wasiwa sa ilang mga panty diri sa social media. Palihog lang kung kinsa man ang hintungdan sa mga sakop, silingan, o ang mga banay nga nagsudong mga kaparyentihan. Palihog lang, dili angayan nga lantawon sa mga kabataan. Ang atong mga lula, magabuga na nagbilangkad at ubangan sa social media. Katong usawa na ngipon, puro na lang bagang. Lula, palihog lang. Kung ganahang ka nga mo trending sa social media, daghang pamaagi para mailhan ug musikat ka. Ayaw lang po din taon, iwas-iwas ang imong panty diri sa social media. Kay awag mo sipyat ka. Ang imong bilahan nga kusnot na kaisa nga tanan makit-an sa tibuok kalibutan. Nagdala kag makalalaay, makahahadlok nga pananawon sa mga kabataan. Unya palihog lang gyud punggi ang inyong mga ginikanan kay lasay nakaayog mga balatang tuapay mga panty nga murag di na pwedeng labhan kay musukol na gyud intawon kung sabunan. Palihog lang kung kanusa nang ulosnot, kung kanusa nang atiguwang usa man pud intawon nagpabuyag, kulag tambag sa inyong mga kabataan. Nanay, palihog lang. Ikiyuom na lang ang imong pangagian. Kung ganahan ka nga musikat diri sa social media, panambag na lang, panambal na lang, aron ka dili mabasa kadaghanan. Oo kay daghan tuod ang nilamtaw, daghan tuod ang misudong sa imong na trending nga bilaka-bilaka tuapay usa nga nitangka sa arinula, unya ang iyahang ang ngipon murag sa rabbit kay duhara, pirti niyang lingawa. Muna diha no panabangan kaluyan ang mga katigulangan nga unta ilahi na lamang ang Facebook para sa ilaha tagai intawon sila kaugalingon nga network para adto sila maghinagbo tanan bahalag magbilaka-bilaka nga kulinot na kaisa nga tanan murag katong tuorang banig nga gilukot unya tuwa pa Ismail nga napay sinultian nga dudong ready na ko imong lula di ana nagbilaka na sa social media for just for ay, palayo ta sa mga pagsulay sa kinabuhig mga katalagman na unsa naman yung mga social media. Paki-restrict na lang sa atong mga lula kay basig mo trending pagkasunod i-upload nga video. Gabilaka na siya nga gadiwalwal na ang dila gikan sa bilahan. Lat ay kay lantawon kay senior citizens na raba. Huy, pahilayo sa mga dautan nga mga plano sa kinabuhi. Unya lula ayaw nagbilaka kay basig takigan niya ka. Di na mabalik ang imuha nga panakyuran. Malakjo na diha maunsaon naman lang. Ay, tarong nga inyong mga desisyon sa kinabuhi ha kay na laitan ko ng inyong mga fallopian tube.